Una, gusto ni mo nga sila mga matay, apan ang tanong gusto ni mo nga mabuhi. Mga kaigsunan, sa daghang pamagis, Diyuna, dili gusto mo kooperar sa Diyos. Apat bisan pa rin na ang Diyos nagluwas sa mga taga ni Karun ato masabtan. Nga kita mga kaigsunan, igo lang mga helpers sa buluhaton nga gipiyar sa Dios kanato apan ang pag-usab sa kasing-kasing sa tao dili ni ato trabaho trabaho kini sa atong Dios ang gikinanglan lamang sa Dios mo mutuman ta mutuuta sa si ang sugo ang kalampusan sa buhat sa pagdalas may say iyan na sa, sa Dios Mao nga ang Dios nagtawag sa mga boluntaryo. O okay, kikinang kita mo tubag sa mong tawag. Kaya ang Dios nga naluoy sa linibo mga tao sa Nineveh. Kung saka ang iyang kaluoy karon sa kalibutan nga atong gipuyon ni Nineveh ang kadaghan ang wa makaila sa atong Dios. Babalan ka nga kanang mga syudad nga nila mga building tagas kayo. Singapore, Hong Kong, Tokyo, New York, bisang pag Makati, Ortiga, sa Manila. Kung ano nyo, mga kondominium. Karoon na yan mga kondominium dari sa Cagayan o sa Davao. Pamalandungan ninyo kini mga tawana. Masayon ba nimo yung katkaton at doon? Eksklusibo kayo na. Unsaw nila pagpaminaw sa mayong balita. Nga mga tao karon bisi kayo panginabuhi. O ang adunay mahimo, ang gate kanunay sirado kung um, ni mo na pagpadokto. O mato ka kundo, istrikto ang security guard, mga kaigsunan. na ang dapit na atong ipuyan. Lisod na sudlon sa kabaturan. High-rise building, gated ng mga balay usa kini ka pamaagi mga kaigsunan nga ang kamaturan malisod madala nato busa ang Dios nagtawag sa mga voluntaryo sa pagadto ning mga dapit mga social media ginagmay dinagko, kamo nga naay mga katakos pagbuhat pagbuhat mo social media mga kaigsunan aron maka sulod ang inyong mga mensahe nga gidala ngadto sa mga tao, bosa ang pangutana na ay saya, ang pangutana serios ngadto na ay saya, o ang tubag na ay saya ngadto sa Dios, Mao ni usab ang pangutana sa Dios, o ang tubag na ay saya usab ang atong tubag, kinsay mo adto? Morir to ba pagutara sa Dios. Kid sabay mo adto ni ining mga tawana. Ang tubag na Isaya mo atong tubag karon. Ari ako Ginoo ipadala ako. Ikson e nga atong leksyon magpili kita og napulo ka tawo. Ni nga atribistri. Oktobre, Nobyembre, Disembre, karong na termistriksyon, magpili tag na puno ka tao, nga kada gabi iya atong iampo, nga unta kini mga tawahan na makailas manluluwas. O mangita tag pamaagi, nga sila mahimo na tong suod, ato silang kaila-ila, aron atong maintroduce ang atong Diyos. Dahil magpili tag doha ka siyudad, dool ni mo o layo ni mo, iampot na ito ng asyonan. Ni ini nga trimestri. Ngaon ta mayong balita, makalapos ni ini ng mga dapit. Atong iampot mga kaigsyonan. Nga doon ay mga sinsiro nga magadala sa minsay. Ni ini ang mga syudan. Aron ang kamatuuran makaabot sa ilang mga panimanay. What to recall? Kita karun sa synopsis sa atong lesson. Si Ellen White nagingon. Daga mga tao nga naghimo og mga pasumangil na dili sa buhat sa Diyos. Apan responsable sila na yung buhat. Bisan ilang piliun nga dili sila mo apil. Doon na sila yung responsibilidad. Kay ang Diyos nagtipig og mga record sa langit. Di ta mo apil apan ato ng responsibilidad. Muna na record sa langit. Nagpadayo si Lynn White. Kung ang mga katawan sa Diyos magdumili pagtabang sa mga tao nga din gipakamatyan sa atong gino alang sa pagluwas, nan ano na record sa langit unsa ang atong taras taliwala nini ng misyon. Isulat na sa Diyos sa iyang libro na kita dili matinudanon ng mga ulipon. Nagparehala si Elijah White Prophets and kings Spades 266. Sila nga nagdumili sa pag-amuma sa mga tao. Sila, mga hakog ng mga klase ng mga tao. Kung sa man ang mga katabang, ang atong pagkakog o pagkadalo. Nagkinang lang kita nga adunay panahon atong igugol. Ihatag alang niining mga tawo na lalaki o babae aron ilang masabtan sa ilang kasing-kasing kung unsa ang Diyos. Aro mawala ang atong kadalog kahakog mga piltas buhat igsoon. Aro na atong magkastong atong salapi. Magamit nato ang atong panahon o atong masabtan na di ay kita gitawag sa Dios arong kining klase sa mga tao makabaton ug kausaban sa ilang kinabuhi. Unsa man ang kumun ng mga pasumangil arong di tabakapil sa buhat. Karon kumun ha sa ato na. One, maugyapon, hadlok ta. Makasabutan na na. Kaya kisa may tao lugar na di mahadlok. Labi na kung atong kinaboy na kakuyaw. Musulutan mga tao nga dagang kriminal. Apan kung puno kitang pagsalig sa atong Diyos, mga ug O magabati kita nga atoning ning obligasyon. Atong madaog kara na nga kahadlo. Ikaduha, nga pasumangin. Ay ko'y na na. Paminaw ka sundili ang tanan makahatag o Bible study. Di lang makawali. Apandag pamaagi pamaagi nga ikaw, kako, makatabang. Muapil ta sa grupo. Makaawit kita. Makaampo kita. Maka-participar. O, mga kaigsuran, ang sunod ng mga pasumangil sa tao. Haywa wako'y parangon, Busy ko kayo. Ikson, makahimo ka pagbuhat ugi schedule bisag unsa ni mo kabisi. Time management lang yun ang kikinahanglan. Huwag mo yung tagbisi, i-appeal ang pagdala sa misayas kalawasan sa imong pagkabisi. May mong kining tipik o kabahin, mga kaigsunan. Sunod na pasumangil, ah, mahadlo ko, basigway resulta nga may tabo. Iksong, e ang ato mo lamang pagsulti sa kamaturan. Ang konviksyon, buhat ka ng sabalag ni Espiritu. Busa, kung mo apiltad buhat, ang kalampusan o kapakyasan wala na sa atong kamot. Diyos may bugbot na kung unsay pinakamaayo ng butang na may Sunod, ah, ka na nga buhat para nas pastor, para nas haliman, tinuod kana na primarily Responsibility ka sa mga pastor o mga laiko. Apanig sa morally and financially, doon na kita'y obligation. Nga ang tanang mga katawahan, lahi-lahi kita'y talento, apan doon na kita'y moral obligation. Doon na kita'y financial obligation, mga kaigso, nga maka kita. Ngunit kita sa practical application. Mapakyas kita sa paghimo sa atong katungdanan sa pagdala sa may balita tungod kay daghan kayo tag mga alibay. Daghatag mga pasumangin. Sa Korte Ison, kining alibay, mo ni kawalay pulos nga dipinsa sa tao. Sa Korte na, sa pa sa atubangan sa Diyos. Unsa ka ang alibay sa tanaw sa Dios? Nga ang korte, weakest defense ka na, igsoon. Ano kita sa sinultian sa mga Tagalog? Kumun ka na na sinultian sa mga Tagalog. O kini okay nga sinultian, muhaom sa ato mga pagpasumangil, pagpangulipas. Ani Kung ayaw, maraming dahilan. Pa, kapag gusto maraming paraan kita mo na kung ayaw maraming dahilan kapag gusto maraming paraan unsabe buti sabot. kung dili ta gusto daghan kitag mga pasumangil daghan kitag hinungdan aber kung gusto manita yung pamagi ha iunla niya na, mga kaeksod karunigsoon. Mau kini ang may tabo ka natin. Pero na ako'y personal observation. Ako lang niya, but I would like to share. Nga ano nga, in spite sa among akong panuigon, panuigon sa akong asawa, mga tigulang na bebe. Retired na bebe. Apan nga ano, nga may, may hunong namog lakaw, dawat o mga puwinting. Lukop sa Pilipinas, hangtod sa so obang nasun. Unya na program sa atong Ace Anis Media Ministry. ka programa kada semana. Nga nila, hutay man kami igsoon. Ako nga share nino. Love your work and you will love doing it. Higugma ang imong gi buhat kay mahigugma ikaw sa pagbuhat. Love your work and you will love doing it uban sa grasya you sa Ginoo know? ganahan gyud ko know, muadto sa mga puwinto uban sa grasya you sa Ginoo know? ganahan gyud ko know, mo lecture ganahan gyud ko know, mo uban sa grasya you sa Ginoo know? mo hinungdan na ako may kog mapud mubuhat Bisa kadlawon magshooting mi kauban na ni engineer o kaya? Ha? Kadlawon shooting mi. Kaya siya po apiki po sa schedule. Ha? O sa late na sa si gabi, mag-shooting pag yun mi. Nga may tabo man eh. Because, on saman, we love the work. And once we love the work, we will love doing it. Kung ikaw may gugma sa pagbuhat ni Ana, ang kapoy dili kapoy. Huwag imong madiskubrihan na ang imong gibuhat dili di di sagabal kanimo. Dili di kini para sa ano. Mo to tas pagtapos. Gitawag kanin ako. the parable of pleading guilty. Kada bang sa korte ba? Sadan ka dili. Dayon mo yung kag sadan. Okay? Dayon mo yung kag dili ko sadan. Apan kining akong istorya kaninyo, plead guilty siya. Ako ning nakuha na istorya. Kay mismo ang anak o rapo ba to, na church school teacher na dapat sa dumagiti. Ngoy nag-istorya na Ingon Ingun niya, binimu pastor, ang akong papa, krapi cute nga liman. Pagkabatidod, ano na magyod nga liman? Huwa na siya magkinangan o allowance iyang kagalingong kaugaling gasto ang kwarta. Gamito niya. Unya pastor na hitabo. Sa usaka presoan City si Jail o Provincial Jail. I think Provincial Jail. Dito siya ng Bible study. Maayo kaayo ang warden. Chief warden. Gatagan siya kagawasan mo. Ato dito. Eh nanaw. Tuwag yung problema daghan siya gibabul studyhan. Unya matud pa ni ning mo Ang distansya sa mong prisuhan layo gikan sa highway. Sumusakay siya jeep, i-drop siya diha sa highway. Na ay mga habal-habal na kulat. Nga mo'y mudala nga tupengon sa prisuhan. Pero matod pa rin ang akong haman, dili mo sakay o gabal-habal mubaktas ra na siya. Layo ra ba ang kwarta nga iyang na save nga di niya ikaplitis habal-habal. Duga nga niya gamit pagpalit sa sabon, toothpaste, o bang pagkinahanglan, tambal sa kagin sa mga prisuan. kanyo imagine that? Dilip mo sa sabal balabal kay anugo ng kwarta. Kay ang kwarta, iyan na lang ipuno sa iyang ipalit o sabon, toothpaste, o tambal sa kagid. Karo na usab na ang sit up sa prisuhan. Nailisan ang chief o usak ka warden ng ngiyang relihiyon di siya sa atong simbahan. Gilisud-lisud ang atong nagsun na tigulan. Ah, sige. Makasulod ka pero kinahanglan mukuha ka o police clearance o ginbe clearance, pag naana na, pwede ka makasulod. Agoy pag adto niya mga kaigsunan. Sawa pa siya niya to sa ni NBI. Naging GINBI, mo muuna sa kagkuha o police clearance. Pag ni mo police clearance, muari ka sa NBI. Mga kaigsunan, pag adto niya sa police kay nagkuha clearance, naunsa ba yun? Naunsa ba ang pagkaunsaan? na may kaso nga file batok sa iya sa didto pa sila nagpuyo sa bukid kaya e ba no, kag usang kaso bugat i think wa ni if i am not mistaken cattle rastlin karabang dinaghan nga baka nga imong kikawat Cattle wrestling. Wala si kay Balong. Bisag sa wa balo. Ug ang maong akusasyon dugay ra di ay nga tuara wala pay warrant to baris. Pagsusi ra gyud. Akoy na red mark man siya. Nangutan siya unsa kaso. Kawat og mga baka di kayo sa kabaka daga baka rasling. Ingon niya, Iwan sa pulis, okay. Mawala kini kaso pakigistorya sa dito sa fiscal or huwis. Niya to siya. Balok kag-unsay na sulod sa na sa atong iksyon. Pag ato niya sa fiskal siya, siya sa maya buhaton. Siya na, kasuhan yung kani. Hindi yun. Pag hiring niya, pangutanong kagsadan, makagdili. Pag mo kagdili kasadan, magpadayon ng kaso na hearing pagingon nga sadan ka au na hearing hearing ka diot dahil hukman ka dayon mapriso ka igsura bini mo kung seno nonan ni ulo tigulang ng atong igsuro, mga pilakadlo ni balik dito nakikita sa huwis na namin de koy kaso nga katol rustling sumo na Delikado na. Na, sir, kung ingon ko nga ako, sadan. Mga priso ka. Di ba gitubag sa atong ison? nga na, sir, judge, kinig mupilit guilty na lang ko. Sadan ko. Na, ng, na nga. manong, hinahinay. Masiguan mo na masabtip anay ang iyong mga anak. Di pa doon anak, nag explain ang maong huwis. Niyemong tatay oh, mo plead guilty siya. Kung plead guilty, priso na siya. Karami nilang kumbinser. Iyon ang tigulang dili ah. Nguni-ayon ang huwis, umiya akong saman, ikaw ginangawat. Eh, siya, wala man pero sige lang, magpa ko. Ang nahuna sa atong liman nga tigulang nga atong igsoon, Tigulas, panuhi ko. Muplit guilty na lang siya o mapriso siya. Kaya kung mapriso siya, wa nai NBI clearance, wa nai police clearance, diretsyo na sa prisoan, o katong iyang ipang Bible study yan, iyang ipadayon. Iksoon e, pagkadungog na ako nga istorya, ni gamay ko sa atubangan sa Diyos. Grabe, Iksoon magpapriso ang tigulang aron katong iyang gi Bible studyhan ng mga piniriso. Di na siya mahasol o kuhag clearance. Makigunong na siya dito sa sulod bilangguan aron matapos niya pag study ang mga prisuhan, mga piniriso. Kaya dito na siya mag study di na matugad matugkad ang gugma ni ining atong igsoon nga tigulang sa panuigon ng liman ang iyang pagigugma sa mga tao nga iyang gibible studyhan. Pled guilty. Araw magkasulod siya sa presoan. Igsoon, dili tingali na ito mahimo kitang tanan. Apanang ako lang, nakain na ko, naapay mga tao na musugot bisag unsang nga kalisod ilang magyan o galing lang makabuhat siya sa burhaton sa atong Ginoo sama sa tubag ni manalag na Isayas ane ako Ginoo ipadala ko ang Dios magapanayon kaninyo magapo kita salamat o Dios nga imo kami gihatagan og pagtulunan nga amo kining obligasyon ang matagusa. usa kami nga dili na kami maghimo og mga alibay mga pasumangil kay among masabtan ang kalapusan ug kapakyasan wala sa among kamo ang pagbuot diha kadimo ug among nasabtan nga igo lamang kami magdala sa minsay kaluwasan apan ang pag-usab sa kasing-kasing sa tao buhat kini sa Diyos. O Diyos, tandugang kasing-kasing sa mong mga anak. Kay kung ang tananimong mga anak sa tibok naong sayuta, moapil sa buhat. Matapos na ang buluhat o, ikaw na ang gikan sa langit, kuhaon na nimo ang imong mga linuas. Dagag salamat o Diyos, kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus Manuluwas. Amen. Kiningin yung higala si Pastor Wendell Munggaya Sirano nga inyong igsono sab magkapadasik sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Sirano o ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usap kita